gani, nakasal na jud ta. Ay, pero pag-unahan ni bato sa taas ay lolo. Ipaila-ila ta ka dito sa ululuhan ni. Asigihan. Ipaila-ila ko kay gusto ko na kumailan si lolo ni. Nabalataan ako yung lolo kay champion na siya sa sa Rules of Survival nga gameplay. Tinuod ba naan? Ay, tinuod na oy. Dato kay na kululuhan, perminti din na pagdaog no sa game kay cheater maguna siya good and dagwa na tanawa na kami pala ilan ta dugay sa iya karon. Ay, hanoy ngano kalag man ni imong sakyan nan ay lag. Ana gyud na siya han. Lag gyud na ang kinabuhi usahay por sige lang. Ay, tara na abot ta sa among balay. Ay, dako kay mong balay. Illuminati na. Wala to si luluhan. Han, si Lulo, tara na, palaila ta na. Tara, dali na, kiyan, tara na. Sige, tara na. Padulong ka. Mayong gabi lo. Oy, apo, ang tsaya mo ginabuhat, gawin. Ay, alala, ipalaila ta na ako akong bana. Ani, si Kian. Oy, siya man niya imong bana. Patanawa ko niya, be, patanawa ko na imong bana, be. Be, patanawa ko, be. Lo, mayong gabi lo. Mayong gabi lo. Kanang na ako diri karon lo para papasalamat nga imo gingi padako si Inday og tarong. Ay, mao ba kayo nganya man imong buhok dong. Ngayong muyag ka kay ligo, daligo pa ka. Inaligo ko loy. Naligo ko na pasensya jud kay lo kay gikan mo gumi ka salgod niya kanang ano ba kapoy kaayo maganin mo pa biya milo. Enggay, kayo wala man doon ka na short nga maminyo na din ka. Ay, lo, kaya na magdulo, ay. Sorry, doon kayo, luha, pasensya na kay ka. Wala, dili ka mo sagot. Ano yung mong banya? Wala man yung kong ay, lo, pasensya na doon kay ka, lo. May pagupit, manggupulo, gikan manggupo sa, sa David Salon. Ay, maubagdong. Ang akong buhok dong, wala na gupit dong. Lima na ni katuig. Alo, salamat kayo, lo. Ay, lo, basta may mahatag mo ang karoon dawal, lo. Nagdala lagi kang karahay, lo. Sama na yung mong karahay, lo. Ay, lo, isa din yung mong karahay, lo, eh. Masa man yung mong giluto, lo. Magluto ta karoon ng manok, lo. Dong! Ayaw do ko pag-ana dong kay kanya akong karahay 19 pa ni akong gigamit pagpatay sa mga Hapon akong ipantuli ang mga Hapon no? Buwan yung pupok kita ka hawid ka ko nyo hawid na dyan yung mulo ni mo dayo ay anak dyan na siya hawid kayo na siya di ka di ka mag-ing-ing kaya akong lolo pila na nakagira ang iyang yan no gira sa Hapon, gira sa Amerikano, gira sa Vietcong, tanagi, agyan na dinulo. Ay, siya bagay, kay mabukat, abli na mga kunta dyan sa palibot. Ay, bunalit ko, bunalit ka kay, jogay na kay, ay! Sabuka. Okay na to. Unsa kaya, gibunalan. Nasuda ako rin sa story.